Kinsa gud taon di malipay na ng sa pipila na katuig nga nilabay sa panahon. And finally nakauban na nimo and nakabanding imong mabarkada sa La Union. Busa hinaot mi nga kining among video inyong tan-awon unsa inyong humanon. Maunang di na mi magpadugay-dugay ron. Hala, La Union boys, intro para pangasab-an Diyos inyong asawa ron. Ohoy, pangundang na siya, oy, kay kasapon mo mamayanan ron, huwag mo magdungan-dungan. Alright, maatong kabuntagon ka ninyong tanan diha mga amigo. So before meaning proceed pa dong sa dagat migo, nag-assembly unsa naghikay-hikay pamida na sa vice among amigo. So gahinay-hinay na og buak og ice na si Sinyo, while ag uban na mga barkada ng mata pagkadto silang sadyo, kay naggunok sa among sudan nga pagkalamian kadyo. Jackie ka sa may mga trabaho. Magbidyo-bidyo. Okay, sulaktod na pagkaistorya, nangabot na midana. 2 minutes after ni abot, asikaso dritso ag tambo sa tutunan nga nag-uga. Okay, so naghinay-hinay na og hikay sa sugbaon diha, with matching pina-TikTok ginagmay ni Birmin Barida. Unsa paso-asuhan pagka dili iskay gagawad nga grabing abtika. And then gara-gara pa nis upal karon kay salig kay ijang uyab Tomas Manila. Inubanan pagka sa stick ni Jik nga pinalit pagikan sa muwa. Basta kay makasitaram di kada nga senaryo nga. Alright, so in short, nahuman na sila diha og luto. Giusa-usa na punit ni upal kay murag pagod naman kuno. Maunang gitadtad na mas among chipkok nga ni mata para ba nagsidag sadyo. Unsa tabang-tabang punis paribirog para ingnon kuno pud sidag nagitrabaho. We, aho ana pud ni. O, imo na, kay kapoy ba sige video? Oo, sakto po. Dahil sa amiguha, commercial break sa akin mo inom sa ko. Okay, so in short, padong namidan naman ni Udto. Murag ready na kadyan mo attack ning mga barako. Nakaingon lang mga ko diha og, duda ko kaning sinugbad di dyan iabdan og 5 minuto. Alright, so in short, nahuman na midana og paniudto, mautong kahinahinan na midana og panugbong migo, inuban na ni Boss Elpan ka grabing tambuka kadyo, kay para gusto po ni dyan masinati ang katinaw o katugnaw sa mga dagat dir sa Bohol migo. Boss, unsa may mong ikasulti sa mga dagat dir sa Bohol? Mao nang kusog mo dagan ng kabadyo, kay inyo mang bunawan ang lubot. Masakitan ba dyan kog apil magtanaw ngay inyong bunabunawan ra ng kabadyo? Alright, so migo nang humo na midana. Kinsa gud taon di mahinggan nyo maligo daning mga tubig danis Bohol nga grabe mang tinawa. Unsa kauban pagkajininjo nang ngaligo si Daniel Padilla. Ops, murag kanina pa ko gayaw-yaw, wa pa ka mo like imnan sa nahog balina. Alright, so while giabrihan na ni upal ang coke para ibutang sa balina para mag-mix-mix, diha man gad sa susadyaw og TikTok ang mga little princess.